everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hilom! Nganong imo man ko pahilumon? Mao ni mga sulti-sulti karon dito sa simbahan. Dako na kay kong pagtuo nga mo kamang na ning mga istoryaha sa kinatipok ang simbahan. Tungkol kay bisag mo gamit pagpongak kuno ang pulpito. Apan dako kay posible nga mao kanay nahitabo. Nga sayon kay gidagit ang maong pari. Nga lumagyod ka ako. Nga nung musubol mo dahil kinig akong batasan nga mo sa kay dayon sa kainid sa kungo. Oh. Nga lumagyod ka. Hindi naman ang tamistil nga mangugat, umusugwag pa ang akong dugo sa kasuko kay nahibaw anagon ako ang magpapamaagis sa mga komunista. Usa sa mga pamaagis sa komunista. Maayo kay sila aning nga mohimo og kinaugalingong hitabo unya ari ipahid na mong mga military. Kamo mga sibilyan humo kaayong patuon sa bisan unsay mga hitabo karon nga ari ipahid na mong mga military. Ang hitabo sa mong pari kaugalingong gikumpuso. Kaugalingong pinuhat. Hinimo-himo sa mga komunista. Sila ra mismo mo'y nagtagit sa mga pari. O niya, may pararap sa dayon ang mga tig-simpatiya o mga tig-suporta aning mga animal nga nagkanayon. Nakakita ako. Mga military mo'y nagkidnap ni Father Rudy. Military silang baga. Oy, may nang mahibaw mo stino na yan. Doon na sa bukid ang maong pari. Nagkupot nag-armas. Kay usala ka NP. Oh my God, Dennis. Oh my God. Unsa gid ka ning adlaw? Pero may kung di makamatngon nga may musud din sa opisina kay dili manuktok. Okay lang kung kining akong asawa dili maruktok o moderate sulag suod kay ako mag-asawa. Pero ikaw na anad ka na lang nga may respeto ka na ako. Kung nanuktok ka pa Ernesto, dili kayo unta makasuod kay nagsulti pa mi sa akong asawa. Nanukto ko, sir. Pero wa ka makadungog, sir. O saman, report mo? O say report? Yes, sir. Abila! Sa may unod aning imong investigation sa pagkahanaw sa mga pare. Fabricated paghihapon kini pabor ngadto sa mga tabi-tabi nga military gihapon ang gipasanginlan nga mao nagtagit sa mga pare. Basahan ang palihog, sir. Permission to leave, sir. Ayaw na paglagaw, leche! Unsay unod ining imong report? May gihiling nga maong pari siyang motor ug may nanawag niya sa telepono. Gitubag sa maong pari. Human ay pakigsultis na nawag niya sa telepono. Dali-dali kini misakay siyang motor ug mao na kadto ang katapusang mga gutlo nga nakita ang maong pari. Now, Jolly, gusto na kong hawanan ang imong mga mata kay nabuni kini sa sayop ka pagtuo sa mga hinimong mga bakak nga istorya. Sa mga way hinungdang mga tao nga may tuo sa mga way hinungdang sugilanon. Imong nabati dili pandugay nga may nanawag sa maong pari ginamit ang telepono o niya nagdali-dali kining milakaw. Kadtong nanawag iyang kauban sa ilang plano nga kunuhay kidnapon ang maong pari. Aparang tinuod maura kato ang dan aron magpasakop na sa NP ang maong pari. Dili ba Ernesto? Dili ba Master Sergeant Ernesto Martin? Permission to leave, sir. Dili ba Master Sergeant Ernesto Martin? Sir, no comments, sir. Permission to leave, sir. Layas! Dennis, I want you to know I'm scared.
Padagkana ang mga klase sa mga tao nga mabuhat sa mga ngilngig ka mga hitabo ning nasura. Oh, come on, Jody. Mga military na sab, mga imong gipasabot. Ana ba kasulti ha? Mamilitary o makomunista? Kay military ka man o opisyal pa, usa ka sa angay mutubag nito akong pangutana. Yes, honey. Why palagana ang mga komunista nga mohimog krimen patok sa balaod o mayugmaon kay sila sa pagtukis sa kamaturan ngadto sa bakak o labaw sa tanan mahigugmaon kayo mga komunista nga mohimog-himog pagitabo sama sila gibuhat sa mong pare aron motuog nga nagkatawhan sa ilang mga propaganda nga laksot ug pati ang gobyerno sa atong presidente. May comments? Nga kong amahan, Vicky. Yes, Donaning. Dili mahimong ngaway kasulti ang bisan kinsang tao. Mamilitar man o masibilyan, dunay klase-klaseng opinyon aning naitapo ni Father Rodi. Mahimo pang may bawaan ako kung unsa iyang pong aning naitapo aning. Wa kinituyo, Vicky. Pero nagkaparihas ang among hunang-huna bahin sa nahitabo. Subok ka yung panandungon. May kaugalingon gyapong investigation sila si Papa Miguel. Dool ra kayo sa among pagdudang nga ang mga suspects sa marighapon namo. May kaugalingon kong pagtuuning. Please, Vicky. Maminaw ko. Kauban ra sa maong pari ang mihimo og dan aron siya sayon ra kaayong pagdagit. Vicky. Nagpakaroon ingnon ug nagtakuban nga kauban sa pari. Apan sa hilom, usari ay kaasit sa nagdagit sa maong pari. Dili mahitabo nga dili kayo kaila sa maong pari ang nanawag niya sa telepono aron magdali-dali kini mulakaw. Sa ato pa nagpasabot nga ang nanawag sa maong pari iya kaayong kaila. Kauban sa maong pari ang nanawag apan usa ka DPA. Usa ka Deep Penetration Agent. Mao kada akong hunahon ning. Ning, Kung mangutana ka na ako unsay akong komento sa imo pangagpas, pero ingon magyud ani ang gubat na, Vicky. Ning panahon na may gubat ang military nga nanumpa nga labanan og panalipdan ng estado sa usa ka nasod batok sa komunismo. Busa way putol-putol ang pagpangitag paagi kung unsaon pagsud sa militar kadto sa kadaghanan sa mga hitabo ning pulos butang-butang ug pulos sayop nga pagtuo. Aron ang usa ka tawo pasanginlan nga usa siya ka komunista. Karong panahon na kung masinggit ka lang nga si Marcos, pasistang diktador, nganlan ka na dahil komunista. Bay, Soman Goryo. modul ko niya bay sir, sir. Bay, na may numeros ng konseng papa ni Miguel sa radyo. May lain mo na yung missing sa Hulyo 11, bay? O sa kapatanong aktivista. Missing sa dungan sa pagka-missing ni Father Rodi. Si Levi. O sa ka Levi Ibanez. Bay, sa akong tanaw, nag-anamanam nga nagkadaghan ang marcha rallies kadalanan sa syudad. Tungod sa pagkawa ni Father Rodi Levi. Matag paril og pusti nga naan sa kadalanan nga malabyan sa mga nagmarcha. Mabulit dayon sa daghang mga puster ni Father Rodi og ni Levi. Larga na Goryo. Daghang mga pare og manring nga mikuyo bay. Larga na Goryo. Oh, Mauna kini karon ang mabati ug makita nato sa mga kadalanan dinhi sa sugpo mga igsoon. Gawas di ay ni Father Rudy. May lain di ang nawa. May lain di ang missing. Niadtong Hulyo 11, adlang Huwebes 1985 nga na missing si Father Rudy.
May kadungan di ay ang pari sa iyang pagkawa. Usa ka batanong aktivista ang gisakmit sa mga armadong tao diha sa may iskina San Siangco o diha ko salim. Usa ka Levi Ibanez. Dungan sila gikidnap sa mga armadong mga tao. Pagna radyo, matakdan ka na nila. Matakdan ka na nila. Labi na lang payhana. Maayo kayong mupuyok sa unahuna sa mga tao aron mada sa ilang pagkakomunista. Pahibat-hibat ay siyang ba. Mga kaigsunan kung mga sugbuanon. Mao kinampunga sa balaod ng militar. Pa! Kiluod lang bangag sa akong ilong anang bayhana. May kamo drama kay dramaturga masab ng bayhana. Mga kaigsunan. Honey, Gusto ko mo pawayan eh. Kapoy kay ko. Kapoy ko! honey, Gusto ko maligo. O bani ko sumanyo kay gusto kong imo kong lugdan. okay. Okay, Han. Gusto na ko mainano kung mayo tungod sa tugang kalapoy sa kong lawas. Gusto ko malipay sa kakapoy. Yes, honey. Dali. Pasagding ako'y muhukas ni mo. Honey. I love you, Dennis. Tana sa banyo. Tikoon ko ikaw. Og milabay pagyud ang laing mga adlaw nunot sa way pagkapuol ug kakapoy sa mga katawhan nga adlaw-adlaw nangita sa nawagtang nga pari nga gipaagi sa pagmarcha sa kadanan ug paghimog mga nakalinlaing rally. Nagparayon ang pagsinggit. Padayon sa pagpangita sa hustisya sa maong pari. Daghan ang mga adlaw ang milabay, wa na'y timailhan nga makit-an pa ang maong pari. Ang bugtong tilimadon nga makita mauna ang pagtuo sa tanan nga patay na si Father Rudy Romano ug ang batanong aktivista nga si Levi Ibanez. Aris! Ambo itong na-pressure baka ang Malacanang tungod ni pagsigdumbol ani mga animal nga mga oposisyon. Ang kisigihan nilang singal nga snap election. Gitugot kayon sa presidente. Yes! Doon ay snap election nining buwana. Unya sa Pebrero 7 nining tuig 1985. Hey! Master Sergeant Ernesto Martin. Lipay na kayo ka? Haskang lipay ninyo mga taga-National Defense, no? Nga doon nag-snap election? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.